Sa pikas nga bahin may gala dapoy laing modos. Kana kung tinuod manggaling mga higala kay di ay ni ana to karon kisi-kisi po nila sa sibianan kay gipasanginlan kuno na ng rape unya isa wa man taon may makakita gani ana ngano man nga na hitabo man ng pasangil ato ni tagad pagtagad mga sugid tig paminaw no o molestia ang ilang kwan molestia kuno kini mao nga babae atong klarohon sa nganong molestia man mo ni atong tagad pagtagad bahigala kay ni as to sibianan karon reklamo sad kay kanana ang gireklamo siya nga nag molestia mahigala o ato ni nga tagag pagtagad mga sugid tig paminaw kay na blatter man is kapulisan pero kini magod nag-drive ni siya mga higala og Maxim no driver og Maxim unya ang iya nga gusto niyang tin-awon ang iyang pangaan mo nang ni asya sa to sibianan karon og unya ato ni hatagag pagtagad mga sugid tig paminaw kay dunay babae nag-book og Maxim kini siya mo driver ato pasaysay niya kini mo insidente aron maklaro ta ni mga sugid tig paminaw sige paduol sa mikropono dong no imong kauban imong mga igsuon no usa okay so sulti kuno sa man hitabo adi ay nagbook na siya nako Sir Attorney alas 4:50 kuan. Okay sige kuno ha ato isubay ni so nag-drive kag Maxim nya nay nag-book nimo anang panahon na Gikan ko gulo na to sir ga-drop ko pasahero sa didto nga lugara. Okay. Then padong na ko uli sir pa Cebu. Nasudlan kog booking pod kay wa mo ko gaop ga automatic. On man ko sa kuan. Nasudlan kog booking maon ni siya alas 4:46 sir. Mo to ni balik ko sa agi sir. Attorney. Balik ko sa agi giadto na ko iyang pin location. Pag abot na ko didto wa mo ko kita ni ako ang chatan ma'am asa ka ma'am na screenshot ko dire. Ma'am asa ka ma'am. Wa man mo reply ako ang gitawagan. Ma'am asa ka ma'am? Naano ko sa pin location ma'am. Yan tubag Sir Attorney. Sorry sir, sayop ko. Yang gipaong. Mo to gitsata na sa dako. Ma'am, paliw ko cancel ma'am kay bawal kami mag-cancel god. Violation ba? Oh. So i-cancel niya. Cancel. Oh, mao na to. So na-cancel. Cancel. Wa mo magkita ni babae na. Wala may magkita. So tingala na kang gipasangilan ka ng molestia ka. Pagkagabi na mao to natinga ko mao to kuan Sir Attorney. Nga kato Sir Attorney pag human na to cancel ni bye-bye na sa kupadong Cebu. Sudlan sa kog balik dito sa nga side para IT Park. Sky Race ba? Sige atong klaro na wa mo magkita ni babayhanan nya tingala kag pasinginlan ka. Nya gipablatter pa gyud ka. Pablatter. Aha, so siya atong klaro ni mga sugid pa standby ha kay mo ni ang pag gusto mga kagalaan nga matin-aw sa iyang pangan mo na ni aresto si Bianan ron sa DYHP Aramencimo. Ni ani din himahigala ang managsuon kay gusto nang tin-awon ang ilang pangan kay duna kunoy pasayro sa Maxim nga namasangil nga nagmolestiya kining maong driver. So man ni ari kisi-kisi taw kari sa among sibianan kay wa taon kuno sa makahimo ana. Naunsa man ni hitabuan ni, no? Kining mga babae nganong namasangil man ni siya nga na molestiya. So niya karon mga kagilaan atong ipa-explain sa nila kining mao nga panghitabo. Na kining mga babae kung panalitag atong makontak ni kay mura man og nag-post yung babae na niya iyang wag tang na iya post. Murag gilisan niya lain. Nawa na akong pangan katong picture sa booking. Oo. Anya gilisan na siya gilisag lain pero naga-screenshot ko tanan gabi ato na mi copy. Okay. So nitabuan ni ikaw sa ngalan nimo? James Paul Rondero Katian attorney. James Paul Rondero Katian. Rondero Katian. Ikaw maoy pareha mong duha mga Maxim drivers. Okay, ikaw sa ngalan nimo? Ilgan Rondero Katian sir. Ilgan Attorney. Rondero Katian. Katian. Okay. So sige. So nitabo ini ikaw James, imo maning pangan. Pero dili ka man drive ng panahon na. Dili. Naon sa mahitabo aday ni? Di naman kaning panahon na gahapon ning mao pasangil? Gabi na attorney gipo sa Facebook sa babae attorney. Gipo sa Facebook anang babae. So man ni react ka kay kay natinga ko ato kay kana nga time na duty ko. Nya kani kang ni-mention. Asa man ka na duty di ay? Diri nga sa kaning building diri sa likod ng naitaas attorney. Unsa may imong trabaho gyud di ay? Safety officer attorney. Safety officer ka. Okay, safety officer ka unya nag-sideline po kag drive Maxim. Masabado attorney. Lunes to Bernis ako man ko yang mo gamit sa account nako. Okay. So Lunes ngadto sa Biyernes maguwang day ka ni kuan. Maguwang attorney. Okay, so ikaw mo gamit sa account ni James Paul. Okay. Kay nagtrabaho man ka kada Sabado ra ka mo drive Maxim. Ikaw Maxim driver makapug ka ngano ang iyang mga account mo inagamit nimo? Kay ngani mo niya
Sige. Kusog kay yang kuan gud sir prayo mo gud siya sir attorney kanang yung booking kusog ba dagko. Mo to mo gigamit sa nako ba. Okay. But ikaw nagtrabaho ka o wala? Wala sir. Maxim driver lagi ka. Kay operahan sir. Pagkupan Attorney. siyang na Unsa may imong kuan di ay? Kuan disgrasya sa motor driver ko kay tungod sa kuan ba. Oo. Kay gagmay kita ba. Kay bali man ako pa. Oh, so bago ka na operahan. Oo. Oh, so mo tong Napakoy check up kay sige. sige pa mo check up. Okay. So mo na nga nag-drive ka. So ang imong gigamit nga account ang sa imong kuya. Sa mga Sa imong manghod. Okay. So sa lakto niya pagka-istorya, wa ka mag-drive gahapon. wala ko nag-drive ana attorney. Naa ka sa inyong trabahoan na gyud. Na ko sa mo attorney kay last 2 man na sa kadlawon ay 4 midjam na ay 50 sa buntag na ang booking. Na ko sa mo ana natuog pa ko wa po kong namata ng orasa. Okay. Kay maklaro man gud nito ni pasangil panalitan nga na nag-book, nya kining babayhan nga nag-book, gi-pick up ninyo dito kay ni sakay sa Maxim. Kini mo ko Maxim kag sakay kag Maxim or mo sakay ka ng mga Grab. Mas lisod man gud na nga pasanginlan ka na naagoy mo nga diha. Oh, Naagon imong picture diha. na. Oh, so og manghilabot ka na pasayro, madali kang matrace. Nya usa pa sir attorney yang blatter alas 2 siya gi-pick up. Nya yung booking nako alas 4:46. 46. Oho. Kuara per minutes ra mong conversation sir kay wala man siya sa pick up point. So siya, mo ni hitabua karon nga ni book ning mababay, mo ni siya mo ni. Unsa man ni mo ni? Di na Ang cancel na ni. Mao na nga booking na cancel na to kana. ni. Okay, naay time ani pag cancel. Na Na, attorney na sa So sa lakto niya pagka-istorya ani, kining mabayhanan naghimo-himo lang ni og istorya di ay kumahon. na attorney. Naghimo-himo istorya kay wa man makita ni mabayhana di ay. Wala may nagkita na wa na ko na pick up, wa Oh. ko nagapakita niya kanang mga orasa sir attorney. Gikan na siya sa hotel ana kay didto man mi sa kanang giingon niyang hotel. Giadto gabi Unsa man nga hotel? WGB sa Gunob attorney. WGB sa Gunob. Oh, amo ang giadto kay magkuan mi CCTV. Nya nakakuha mo CCTV. Wala Wala. kay ilang Oh. CCTV Wa sa internet. Kaya makatabang na to ini kana may pasangil. Be oron nga kuan, iya man ang umamasangil siya ninyo, suportahan niya CCTV nga nagka ang staff dito attorney ningon nga kita gyud sila nga ni sud siya alas 2 sa kadlawon nya ni out ang babay alas 4 Gs to 20 mo'y pagawas sa babay. Mo'y pagawas niya niya. Mo'y pagsuot sa booking. Mo'y pagsud 46 sa pa. booking mga 46. Mo'y pagbook. So ato klarohon na kay ang pasangil manggod nga nisakay ko nun yung babayhana sa Maxim unya ikaw ra bayngan ani James Paul imongan kay imo da ining account ang kining sa Maxim nga gigamit sa imong igsuon. Attorney. Nganong prayo man ka daghan magkagpasayro dali ra man ka makabuok kuno sa iya. Kanang prayo attorney kuan mo na kung moadto ka sa opisina magkuha kag kuan helmet, bag o uniform. Silbi gear ba mao man kuan sila dito. Makakuha ka ana tanan, maprayo ka. Oo. Kung di ka makakuha ana, dili ka prayo. Mas nindot ang prayo attorney kay makapili kag dinagko. Magfilter ka diri adto kag layo dagko ang booking. So man advantage. Advantage paspasad ang booking kung prayo ka. So ang blatter imongan. Ako nga na attorney. Kuan, sir attorney. Imongan ang blatter. Ako nga. Okay, kay tungod mo oy nabutang dito sa Utang sa aha. Kuan apps. Oo, kini po dalin po ikaw Maxim driver ka. Mapasing kini Maxim driver kag pasinginlan ka nga ng molestiya o pasayro, matris kag dali. oh. Ha? Naka-record man ang plate number dito. O naman na-record man plate number, na-record man ang pangan. So at least klaro ni nga kining babayhana ni book ang babayhana base sa record din ha. Asa man na screenshot sa pagbook? Na attorney. Ato ipakita ko ng screenshot sa pagbook dong. Kay ang blatter man gud nga nabutang. Katong bukid nga kuan. Okay. Ang blatter nga nabutang dire nga kuan. Kini ni ang March, kuan man lagi ni? March 7? Saan ni ko na? Mo ba ni March 7? O March 2? December 12. December 12 na, December 12. attorney. Okay, December 12 na mga kaigalaan, no? So, ang gibutang dire, para maklaro tani, naka-inom ko nun yung babayhana, matod pa siya gisaysay sa blatter, naka-inom siya, unya, sibok ang Maxim from Cebu City going to Cordova. Attorney. Mo niyang gisulti. Sayop na daan siya ana. Oo, na itong basahon na, di lang kung nga lang mga babae lang sa, no, kay kananan ko man eh. Kini ni ang ingon siya, unemployed siya, wa say trabaho, ug unya, kini ni ang, pwede ito mapakita ni blatter, dong names? Pakita ng blatter, pero tabunin lang ang ngan sa babae, pag-protect lang mga higala ni mga babae, no?
Matod pa din sa blatter sa maong babae mo nang ati inyong tinawon karon nga niamos tong sibianan kay mo klaro mo nga wa ta na mahitabo, no? Ang blatter diri usa ka babae kuno nga unemployed and a resident of kinini ang Cordoba, di ko lang nganlan kung asa dapit kos Cordoba. Personally came to this office and reported that at 2 a.m. dos kunos kadlawon, no? Okay. Mao ni ang gibutyag mahigala, nag-report sa opisina sa kapulisan sa Station 3 sa Lapu-Lapu City Police Office alas 2 kadlawon gahapon December 12, 2025. She was drunk and she booked a Maxim from Cebu City going to Cordoba, Cebu. So nakainom na kining babayhana, matod pa niya sa Angisay sa Police, nakainom siya, unya nag-book siya og Maxim gikan sa Cebu, from Cebu City going to Cordoba. Attorney. Mao ning giingon. Nya said booking was accepted by a certain driver James Paul Rondero. Ikaw, Ako, attorney. ikaw ni, no, ang naasa kwan. James Paul Rondero. Mao ning giingon. With victim with plate number, na plate number diri kay mulutaw man ang plate number nag-book. Ay, book na, attorney. Naaman na sa kwan gyud. No, mulutaw man na diha. So with plate number G504C0 CO. While traversing, said driver told victim to touch. Mo ni, murag binastos na napita nga magpahikap kuno ka. Victim denied and later found out that when they reached Lapu-Lapu City, said driver boat her to WJV Inn. WJV Inn, gidako nimo sa WJV Inn. Attorney. Okay. And once inside the room, suspect maliciously touched victim's boobs while filming her using suspect's cellular phone. So imo kunong gi-record, gi-film pa nimo. Matod pa sa iyang gipablatter, no? Unya matod pa dinhi, due to her drunkenness, victim fell asleep and when she woke up, she was all alone in the inn and her money amounting to 4,000 was gone and suspect was nowhere to be found. Matod pa niya. Straight to the point. Sa mo na inyong tinawon ron, kaya pasangil ani nga nag-book siya Maxim, pag-book ikaw mo'y nakakuha sa kuan. Maxim, James Paul Rondero. Rondero. So ikaw mo'y nakakuan. Kaya maklaro mo na may mong naong dito. Attorney. Nya naapod ang sa pag-book nimo sa apps manggod, simple kung imo ng account na imong naong, naapong plate number. Attorney. Okay. But ang kana siya, ang nagdaan ng maong app, maong imo igsuon, imong magwang. Attorney. Nga kini si Kuan. Ilgan. Ilgan. No, ikaw may nagdaan ng panahon na kay ang imong Maxim nga app mas hinay, mas prayo ning sa imong magwang. Manghod. Sa imong manghod. Okay. So unsang hitabuan ni? Alas 2 kadlawon man ang giingon niya. Dili ni tinuod. Di gina, perting di gina niya. Wala po na. Paduol sa puno. Di gina tinuod si attorney. Oo. Kay alas 2 kadlawon murag na ako South Bus. Oo. Ato ning karon na sumo ni. James Paul. Unya hay man to na cancel ni. Cancel na, record cancel. So kato pa kay na cancel man wa mo magkita ni mabayana. Wala may nakita na niya ang book ana para Kini mo ni. mao na i-chata ko niya. Hello asa ka dapit ma'am. Palihog ko cancel. Oras alas 4:49. Haman asa man. Alas 4:49. Alas mao na ipagkuan niya ko. Nangita diha na ko sa pin location si attorney. Nangita ko niya. Kay wa man ako makita ma'am. Diin man ang pin location yun. Mao na siya ma'am. Pick up location na siya. Sa Iyang clinic sa Sicilia. iyang gi-blatter ma'am. Si attorney dili na mao. Dili mao yang blatter. Wala na i-record dire yung blatter. Pataka na nag-blatter. Biha na. So natingala mo nga na pasingilan mo ang kalaki ha. Alas 4:49 nangita na ko niya ana. Yung man ana nanawag ko si attorney. Nitubag ana siya nga kuan ko ma'am paliw. Asa ka dapit ma'am wala lagi ka dire isa sorry sir nasayop ko iyang gipalong. Nya mao nagi-chata na ko pod pagpalong paliw ko cancel. Yan tubag siya. Gi-cancel na niya ang booking mao na daw. So cancel. Asa man ang cancel? Pakita itong cancel be. Kani mo na yung cancel. Nasa taas dapat. Aman. Attorney. Alas 4:50. Asa man ang cancel ani? Nasa taas. Order cancelled. Order Alas cancelled. 4:50. So na-cancel na so. Cancel na. Cancel gyud na. Wala na So kaya na-cancel man wa na mo makita. wala. Wala Ni na. lakaw na ko. Nasudla na siya glaing booking sunod ato attorney.
Kasudlan kag lang booking. Oh, sudlan ko Padung para IT IT Park. Pila man ka booking kay ato na ba matrace ni ang booking gid ana? Pila man ka booking gid gahapon nga imo nakuha. Wa gyud ka masaki ni mabayhana. Wala. Kay na kuan man na cancel man. Kana siya pag human ana mo ilas na kong booking. Babae nga call center siguro to IT Park. Oh. Ako ang gihatod mao na to ilas human uli na ko sa balay tulog. Okay, ma-record na tanan kung saan na kuan ninyo. Na-record diri tanan. Oo. attorney. So na-record tanan sa Maxim. Mao na say alas 4:52 mao na say sunod nga booking. Oh. Nasakay na nako siya. Oh, lahi na nga babae. Oo. Babae ni Japon? Babae na siya para Skyrise Okay. call center. So at least matrace man to ni. O maghisgot tag CCTV, subayon ng CCTV, sure ka nga wa ni makasakay ni babayhanan mo CCTV. Wala na. Naaray si Stevie dito nga side attorney. Asa dapit sa? Sa Dito sa pick-up location Pick-up. niya. So kining mga gipanganlan niya sa blatter asa dapitan ni kung atong subayon ang tanang CCTV, Oh. dili tinuod nga nakasakay na nimo. Mas nindot na subayon. Mas nindot subayon. Oras si attorney Oh. para makuha na ang pangalan sa mangod niya. Oh. Wa gyud na makuan. Oo. Dako kay cancel niya makita mo nang cancel dira. So mo ni ha, ang pasangil man gud kining mga blatter ato basaw na blatter balik dong i-flash ko ng blatter dong be. Mo ni ang blatter tabong nila ang ngan kana be. Pwede ma-zoom in mo ni blatter. Kay mo ni atong gipatagstag sa og tubag ha. Filipino, female, single, 20 years old. Ang yang date of birth mao na siya manghigala, unemployed and a resident of di na to isulti ang resident. Cebu. Personally came to this office and reported that 2 a.m. 12 December 2025, she was drunk. Sa to pa, ni-reported sa opisina sa polis, sa Binisaya pa, unya alas 2 sa kadlawon, niya nang gahapon, December 12, 2025. Nahubog din siya, mato pa niya. And she booked a Maxim from Cebu City going to Cordoba, Cebu. So nag-book siya og Maxim, gikan sa Cebu City, padong sa Cordoba. baliktad yung kuan dia. Allegation niya attorney. Yeah, Gikan siya so Cebu siya, City attorney, to Cordoba, baliktad. Baliktad. Oh, Yung baliktad. booking diri padung Cebu. Yung booking dire sa ako ang app. Gikan dito sa Cordoba, kilid sa Cebu. Silix Badong Cebu. Mas at least mas okay noon nga na ay mga apps din ha kay ma-record man tanan. Record Oo. record gyud tanan ning. So sayop ning iyang gingon. Say Sayop ni nga kanana ang sayop ni nga from Cebu City going to Cordoba sayop ni. sayop. Kay iyang gibuking from Cordoba to Cebu. Oh, to Cebu. Kasulpik. Kasulpik Hotel. Kasulpik Hotel sa Mabulo. Mo ang booking. Asa man dapit gikan sa Cordoba ni gyud gikan siya. Kilid sa Silix attorney kanang naay Petron dia padong dito sa Cordoba na dia ang Manson Trading. Manson Trading ang nakabutang. Manson Trading. Oo. So ikaw ikaw may nag-drive imong gi-pick up dito sa Manson Trading. Yato ra ko sa Manson Trading, wa magpakita. Wa mapakita. Wala akong gitawagan. Okay. So kining babayhana maklaro man ning ngan ani. Wala gyud ni sa apps ninyo nga nakabook ni. Kana rang panahon na niya na cancel pa gyud. Oh, Katuran cancel. tayo, ma. Wala. Oh. Wala gyud attorney. Okay, okay. Sa to pa kuyawa ning kalakiha day no. Mugna ra din sa unahuna kumahon. Ang ako attorney kuan lang. Ako ang pangan gipost sa Facebook. Gi-appeal gyud akong pares ug akong bata. Gipakita gyud ang naong. So mo na inyong gusto nga tin-aw ninyo karon nga dili ni tinuod ni hitabua. Willing mo nga mopakita sa inyong mga cellphones tanan kung atong tan-awon. Oo. Asa mga apps. Oo, okay ra to. Okay, og atong subayon tanan CCTV okay ra sad mo. Okay ra na Wala to. problema na. Kaya maklaro man to CCTV, kamingon nga kanang nisakay siya sa motor, gawas ini nga kuan nakasakay gyud sa motor ng backlight gyud. Pero kini kung atong subayon ang kaning area nga iyang gibutang sa blatter, o subayon tong CCTV wa gyud makita sa CCTV nga nag-backlight ning babayhanan ninyo, nimo. Wow, dili na makita. So sure gyud ka na. Sure gyud. Oo, kay tungod na book ang inyong booking na cancel man. Cancel. So sa may muti ba ni babayhanan nga naman nga iya mang gipasingin lang ka kung di ba ka tinuod ni? Murag kuan magay siya sir kana murag tripping niya. Attorney mo pang kuan ba? Kay di lang ako ang niadto sa station dito sa Upsdom Pareha attorney pa, na puro ilaing reklamo Maxim na na dito. ni reklamo. Napoy lain? Oh, siya iya gyapon bayan, pangan, iya gyapong pangan. Niadto na aron sa office sa Maxim. Basta na mga dito. silingan ni sir. Attorney reklamo sa nang mangingana niya. Sumudos ni babayhana? Mudos na niya. Uy, kuyawa gud umahon. Kaya ato mo ni at least kamo ha klaro tani kay mingon gani nga kana na ang kay na may naklaro man sa kwan gyud nga nag-drive kag Maxim na ay apps, na ay booking, pero ang booking na cancel. Cancel. Kuan na 4 minutes ra ko na among kuan diha. Na cancel 4 minutes lang na kuan ba. Kitason sa booking niya. Kitason sa kuan
iyang booking. So ining panahon na kay nabali ni blatter dahil nga gikan ko sa Cebu City padong sa Cordoba. Oh, bali na. Nabali ni. Bali na iyang kuan. Nabali ni ang blatter iyang gingon. Pero ang tinuod na ni ang iyang booking is from Cordoba to Cebu Oh, City. Cebu City. Okay. So atong kanon ha, so nagka kuaning kalakiharon at least na mabuking siya kung modus Yeah, mga ganyan. lahi ba- So na mo na niya ang style ko no, ini babayan na. Lahi po diyang post kay ang pag-post niya una iyan na nag-delete akong mga picture attorney. Mm. Na siya giilis lain. Mm. Dili na sa dako, lain na sa nga rider. Lain niya rider pa pasingilan. Lain na sa Mga nga rider Maxim ang yung tirada. mga Maxim yung tirada. Uy. Kaya naisilingan niya attorney, di lang ko mo kuan sa pangan. Mm. Chat nako. Niya naman ako ang silingan sir. Mm. Ang kasagaran na ng reklamo na niya, mga Maxim rider. Uy. Kakuyaw ang kalakihan. Lahi man guni ang kabintaha gyud ning Maxim no kay pagtan mo buka, maklaro man imongan. Maklaro imong plate number na agyod. So kung manghilabot mo, kamo mga Maxim driver pananita mo hilabot mo dali mo masakpan. Oh. Okay, naka-record man ang plate Yeah, number. katong Pangan. Ang nakanindot ani kay nakabook siya tinuod nakabook. Ang problema na cancel. So kini pagka-cancel dili ni cancel pero nakasakay day wa gyud. Wala. So kung atong subayon ang tanang CCTV wa gyud. Kung magasakay Sir Attorney, di naman na cancel. Diretso naman ay mago naman to. Mo record gyapon. Mo record na siya ba? Oh, kini po ba lalim na mapasangin lang kay nana no nga Lalim. kuan. Kuya wan sa to ba kini babayhan maghimo-himog istorya. Himo niya ni adto Di lang ako ang nireklamo ana, nailaing Maxim rider. So dito sa police station na po ingon din inya adto Na ninyo. isa nga rider ni adto didto ka ganiha gaabot mo parehag didto. Niya kuan pod. Mao nang bayana. Mo gyud po ni babayhana. Oo, Di lang to babayhana. nganlan ha nga kisa ni babayhana mga kailan pero mo na ni iladon ni babayhana mo ni ang modus. Kuyawa sa nang klasiha sa kuan oy. Kuyawa. Mas maayo siguro og tinuod man galing ni nga kuan nya imongan mo inabutang dinha. Nya dili man ka ni tinuod gyud bisa pagtanan CCTV subayon. Nya kanang imong sa apps dinha klaro man na cancel na may record na cancel. May siguro patag mo ni babayhana. Di ako ginapatag mo ato. Pasakag kaso ni, kay binuang ni iyang kalaki. Akong pangan guba na magayo. Oo. Apel pa niya akong pares ug ang akong anak Oo. gamay pa kayo. Pakita niya didto pag gi-comment sa iyang post. Oo. Na ako'y record tanan ato ni naka-record na gisina nako ni ma'am. Naka-record sa kato Oo, mga kuan? Na gikan sa una hangtod pagkuan pag-ilis niya gidelete niya gilisan niya post lain na sad. So lain na pod nga Maxim driver mo gibutang. Profile ako sa Facebook, mo yung gi-comment dito sa iyang kuan. Oho. Kuyawa ko ni kalakiha ko mauhon eh. So ato klaro ho na kay at least maklaro mo guni. Karon magod mamasangil kag magmolestiya ang kuan ko na ang resibo ana kung dunay nagkita mo nya kuha sa CCTV pa gyud. Oh, kana ato. So kining lugar gikan dito sa maong lugar bisag subayon pa wa gyud CCTV nga makita nga nag-backride ni babayhanan nimo. Wala. Sa pick up location, wala. Basiyo jud ana. Basiyo gyud. Kay wa man na gapakita. Mm. Nya kana mga oras sa Sir Attorney naa siya sa nasa siya hotel. Nasa Gunog Dapit. Kay naaman dito ang Regine araw Hotel niya. ba? Oo. Kay nangutana mi dito ang timing sa akong buhok ba nangutana ko nangutana ko sa mga staff dito sa hotel sir Mm. nga naa mo'y paggawas ko no alas 4 mga 20 kapin. 20 kapin naa na sila sa gawas Oo. Sumo na hitabo yung kato paggawas niya diretso blatter to no Oh, blatter. Oo. Niadto man ang pulis. Kisay may nagpahibaw nimo nga na-blatter na ka? Ni sin akong mga friends sa Facebook ato ni kato nga time gabi alas 8 mga 40 kapin nagjote ako ato diri nga sa building Mm. nya ga naghimo og report ato Mm. sa building gitubangan ako ang kauban nga engineer Oo nya. nikalit tingala lang ko kay daghan kay ni pop up sa akong messenger Oo. nagsena og kuan katong kanang sa blatter Blatter. ko di na tinuod ay Oo. moto ako gi tawagan akong kuya Mm. ko moto ni naog ko ni uloy ko ni ato ko sa balay sa puwente sa akong ate Oo. niya kay uloy na ko siya kay na masiro man siya gabi eh Okay. moto ni uli siya moto amo gi clarify aton ni wala man gyud Oo. sa booking makita am sa nimo aton ni Oo. cancel O cancel man sa booking. cancel man sa booking O kamo ni ang klarohon ha. So asa man ang kuan, asa man cellphone mo be? Asa man ang primero nga kuan. Para maklaro tani mga higala kay at least kuan gini. O karon lang daw karon sige. pass order ba Pass order asa man ang kuan na. Kay kini man gud man kagilaan og magbuka og bisag grab gani. Mahibuan man ka driver bisag kani mga grab food. Mahibuan gud nimo kinsa naka-deliver. O. So unsa man ni na kuan na ni na-send na ni tanan dito? nasina tanan Be. Mao ni ang before and after attorney Before- cancel og ang nay booking ni so ang pagbooking. oh Sige. Unsa man ni pagbooking sige kuan sa
Dito lingkod lang sa dito. Lingkod sa dito. Mao ni ang pag-booking. mao Ato ni gisubay mga kaigalan ha kay do na mam nang higalay nagkuan. Aron maklaro ta ni be. Kining hitabo mga kaigalan. So dunay booking unya na cancel ning maong booking. Oh. Okay. So anang panahon na kining maong police blatter nga iyang gipablatter ka. Ang problema ikaw may gipablatter James Paul kay imongan mo naa Nga nasa apps attorney. naa sa apps. Ug ang plate number sa motor. Sigurado gyud ka nga wa ka mag-drive ini panahon na. Nagsulti ko attorney. Saksi na ang building dire attorney. Mo out Ah. permi alas 9 kapin padong alas 10 kay Alas- time ko permi kada gabi. Alas 9 sa gabi. Oh. Pero kadlaw naman yung hitabo. Natuog na ko ana, niuli na ko amo attorney. Aha. Dili ka ni kuan ang babae nga nagpasangil mo dili ni kuan kanang murag vlogger ana nga ipag-content ninyo. Base na attorney kay ako gi-stock. Oh. Na siya mga videos pero murag ko. Basig vlogger ay pag-content lang ni. Oh, Ang nagproblema gud kay makaamong og tao. mao gani. Di maayo ni nga maoy imong kanon. Gikuan niya akong pangan, apil akong pares ug ang bata gamay kita pa jud kay sa social media. Oo. So kalisod man ni kalakiha. Okay. So atong klarohon na sa inyong istorya karon kay kining babayhana kung mo ingon sa kuan ato sa pagkonon naman ni mo ning blatter og willing sang mo sulti diri panalitag mo anhin ni babayhana magatubang mo okay mo. Oh, Way okay problema, na attorney. way problema, Way attorney. problema na. Why pwede sugot mo magatubang mo babayhana. Oh, sugot. Kay sigurado mo nga siya may namakak o kamo dili. Sugot na attorney. Okay. Sige ha. Og tanan CCTV subayo na to wa gyud ning wa mahitabo nga ni sakay ni babayhana sa motor. Oh. Ya kanang motor gamit ako nga nantay masira to. Paduol pa ng mikrofon. Kanang motor akong gamit click nga itom. Oh. Nya ni adto mi sa WJN ang gato niya dito puti ko nga motor. Mhm. O sige lang. Basta ang nabutang sa police blotter man god, ang nabutang sa police blotter ato balikan to police blotter no kanimo mo ni. So nagsakay kuno siya mo ni ang plate number while traversing said driver told victim to touch niining kuana. So mo na nga murag kuan ning iyang kuan. Acts of lasciviousness ning iyang kaso dai kunuhay, no? Basig vlogger na yung babayhana. Nya human gi gusto sa pang-content bagi butang mo pang-content. Para viral diretso. Para ma-viral na yon. Ako na siya patagmo na attorney. Oh. Di ko muhatag pasaylo ang pagkauwa niya nako. Kay lisod man ni kayo ning hitabo agod nga kuan kay kini magod panalitan kung tinuod gyud nga nahitabo ni siyempre ari magita mo laban aning nangita sa kamatuoran og nangita sa kuan og tinuod gyud nga siya maoy aggrieved party ani. Pero base sa inyong gisulti og kining babayhana atong ipanawagan kung mo aresto si Bianan aron nga mo patinaw siya unsa niyang pamasangil. Kay inyo naman ang gisuway niya sa police station dito. Oh, dito na dito sa na mo. station. Saksi ang pulis dito attorney pag interview pa lang daan niya wa nagkadimao. Wa man kadimao. Oh, katong nga time kay naaman dito ang pulis. Dito nagistorya siya pagpadung nami sa ang gingon niya namo mas mayo adtuon ninyo sa WJB. Pangutan dito kung na CCTV niya pag abot mo dito mga alas 12 ganiha sa kadlawon ang CCTV nila naka-off kay wa kuno load. Okay. Sige, subo na itong gikuan. Ato nang gi tagad pagtagad mga kaigalaan ha kay mura og kuan mo guni, ha? Kuan kayo ni. Kana na ang basig for the views na ni iyang kuan. Ha? For the views na kaning iya. Sige, atong tagad pagtagad. Asa man sa Idol Tweety na nakuha na Idol Tweety ni mo report dito sa police. Sige kuno atong gi-check kuno ang police station mga kaigalaan pa. Ang ato mo gud ni kung kinsa nagsultis tinuod, no? Lisod sa kaayo mga kaigalaan kung mamasangil kag lima kag nagtrabaho kanya na kalit nga nag-message mo sa imong Facebook nga mo ni imong gihimo. Unsa may na hitabo mo kay kulbaan? Gikan sa 16 floor. Padool. Gikan sa 16 floor attorney ninaog ko kuan gilakaw sa hagdanan padung sa basement nga gikuha na ko ang motor niya niadto ko sa Puentes balay sa ate. Kay nitawag ang kauban ko ang Maxim na ana siya nako. Migo ayaw gawa sa kay imong number na nakuha na giblatter ka basin kuan ka na kay daghan kayong mga comment dito attorney nga mga bante na ba. Usa sa na mao to akong ang motor nako gibilin sa Puente. Yan nagpatabang ko sa ate og sa iyang Paris. Nga moadto mi dito sa Hopes Dome sa police station para ma-clear gyud og makuan gyud ang tinuod. Sige, atong i-check sa Idol Tweety kay tuwa karon sa Hopes Dome Police Station. Ato i-check unsay nahitabo dito, ha? Aron maklaro ta ni mga sugiti paminaw kay ang babae may nagpa-blatter. Oh, attorney. Okay, para inyo nagisult giadto na ninyong police station. Giadto na.
Dito na may gabi. Oh, dito naman gabi eh. Alas 10 kapin to attorney. Sige, ato i-check sa ko na sa Idol Twitter kanang mahigala kung unsay nakuha dito mahigala nga report. Kay liso magug kayo, ang ato mo ibalanse na tong mayo na ipasangil, dapoy tubag, atong ibalanse atong timbang-timbangon kung asay kamatuoran. Yes, Idol Twitter, kumusta na Twitch? DYHP. Tata. RMN Report. Yes, Attorney Rufil, ato ang nakuha din sa may Station 3 sa Lapu-Lapu, Gunob, Attorney Rufil. Ang kining kabahin aning nga maong reklamo, aning babay, nga sakay aning Maxim. Nga matod pa, Attorney Rufil, giingon nga gidala siya sa kining usa kain dinhi gihapon himutang sa may Lapu-Lapu, Attorney Rufil. Apan matod pa sa itong mga nakuha dinhi, Attorney Rufil, ang kining nga maong babay, sige na ni og reklamo og Oy. Maxim Rider gihapon, Attorney Rufil. Oy, Maxim Tirada din yung mabayhanag maahon. Yes, Attorney Rufil niya. Possible pa ni Attorney Rufil at wa pa man gyud gikuha pod gyud ang kinatibukan pod nga detalye pod ani Attorney Rufil og ang habig sa mong babay nga inigabuk ni Attorney Rufil og Maxim human ana kay naa na sa lugar ang mga rider sa kung asa ihang gipin ang location kay iyan ang i-cancel dayon, Attorney Rufil, ang mong booking. Murag yan, tinguha, Attorney Rufil, iharang i-screenshot, dayon mauto ang iyahang himuon nga ebidensya nga mao na iyahang nasakyan kunuhay nga rider, Attorney Rufil, o mo na ang mabutang sa blotter. Ani nga maong kuan mo na nga nahitabo, Attorney Rufil, maski na cancel ang naa dinha sa kanang rider sa Maxim, Attorney Rufil, apan sa iyaha atong higayuna, Attorney Rufil, iyahang na screenshot kay kato pang gidawat sa rider ang iyahang booking. Oh, so mablater mo, dili niya wa niya isulti dito nga cancel, wa niya ipakita ang cancel, niya ipakita ra kadto ang booking. Yes, Attorney Rufil, nga gi-accept iyang booking na ana sa lugar, Attorney Rufil. So ang iyahang na screenshot, Attorney Rufil, kay murarag kanang na-accept sa rider ang booking dayon ni sakay gyud siya atong higayuna. Na nireklamo na magud pud ay ni siya, Attorney Rufil, nga aside sa pasangil ana niya nga kanang gikawatan pod siya og kwarta, Attorney Rufil, matod pa. Ang iyahang una pong reklamo, Attorney Rufil, gikawatan po daw siya og Maxim rider. Uy. Oo ba? Gikawatan po So siya og nabalik-balik Maxim na siya rider. ng mga police station o pablater? Yes, Attorney Rufil. Kaya kung magining anhi, Attorney Rufil, aron po natuag yung masayran kung unsa gyud kamatuuran po aniha mga pasangil. Ya, doon na po yung mga naobserbaran po ang ato mga kapulisan, Attorney Rufil, nga palahi-lahi siya og hatag og impormasyon sa iyahang gi-blotter, Attorney Rufil. Doon na siya gipakita nga PWD nga ID nga kana ganing iyang ingnon nga dapat siya matuman kay PWD si Attorney Rufil. Munang dapat siya paminawon gyud daw, Attorney Rufil. Okay. Kay mo man iyang gikuan. Oh, sige. Yes, Attorney Rufil. Oh, sige, sa proceed Twitch. Mo na ito na kuan diha nga kini medyo hasta mga investigators mula sila na kuan ani, murag na dudasan sila ni babayhana day Idol Twitter. Oo, kay ganina, Attorney Rufil, ni balik naman pud ni ang kini nga maong babay alas 4 sa kadlawon Nya? sa Police Station 3. Oh. Wala sila kabalo, Attorney Rufil, nga nung nibalik sila apan na kay tungod lagi protocol pud nila, Attorney Rufil, nga cater gyud tanan nga mga moreklamo sa ilaha, Attorney Rufil, apan ni lakaw naman pud ni ang kini nga maong babay, Attorney Rufil. So yan kuno tog adto sa context na una ka sa Lapu-Lapu ron kay ingon man sa nga sa iyang blatter mo gud giingon nga while traversing, said driver told victim to touch nining iyang private part, no, unya wa sa musugot kuno, and later found out that when they reached Lapu-Lapu City, said driver brought her to WGBN. Sa to pa kini maong driver gida sa ining WGBN. Kining WGBN nabas le CCTV dito. Ora maklaro to ni. Og tinuod ba nga oo. Yes, Attorney Rufil, maupod ni ang kanang protocol po ni sa to ang mga kapulisan, Attorney Rufil, no, nga kwaon tanan mga CCTV kay ilaha man pod gining tabangan pod ang kining maong gingong biktima, Attorney Rufil, aron pod mapamatud-an pod ang kining ihang pasangil ani nga Maxim rider, Attorney Rufil. Hilahi man sila habig, dili man sila magkasinabot, Attorney Rufil, kaning Maximo ang kining biktima, kay lagi kining victim, Attorney Rufil, mapalahi-lahi pod ang iyahang storya, niya dayon mag-post siya sa Facebook, niya dayon iya na pong ilisan ilis na, Attorney Rufil, ang iyahang mga post. Kaya mao din nahitabo kay
layo ra ng WJBN diha. Tanawa ko no Idol Tweety kay aron nga maadto na to Idol Tweety nya masusi na to ang mga rumboys ito og nabay nagmotor nga naso dito og naso ni babayhana nga sakay ini mga motor. Klaro ta lang yun. Og sa ilang mga CCTV dito. Yes, Attorney Rufil, ato apod ng Tagalog, pagtagadog, mukuha po tag mga impormasyon na aning giagian pod, matod pa sa kining naa sa police blotter. Okay. Sige, salamat Idol Tweety sa imong nga report. Dagan salamat, Attorney Rufil, kayong Idol 2D Saya sa 93.9 of DYHPR, Mensubutatak-R. Amen. Okay, standby mahigala. Atong balikan ang police blotter kinini ang kasamang names. Kung ang police blotter may atong basihan, matud pa din nga ni bakride na nimo ni mong babae. No, pag bakride ni babae, imong gida dito sa WJVN. Okay, WJVN. Kana na ang unya dito na kuno sa sud, imong gida sa sud, suspect maliciously touch victims, imong kunong gigunitan. Imong victim, ha? Basig tinuod nga nagunitan mo ni. Ato ni agi katawa mga suginting paminaw ha. So kung nisod mo sa WGBN, susihon na mo to CCTV, sure ka nga wa ka dito. Wala ko dito, sir. Padol sa mikropono. Wala ko dito, sir, attorney. Oh. Kay wa man gini makasakay ni babayhana. Sakay raw, wag ko kita nang naungan na niya. Sa to pa kining tanan nga nabutang sa blatter, kung tuuhan ako imong istorya o doon na kay ebidensya kay na-cancel man dahil nga ang gibuk. Ikaduha gawas ka na-cancel. Sayop na yung lahi ang blatter niya. So patagmo ninyo ni babayhana kumahon. Patagmo na attorney kay gidaot niya akong pangahan, giapil niya akong pamilya. Ikihan ninyo ni kwan. Kay lisod man kayo og magsige na inaning klasiha kumahon magaling. Tagmunta na. Tagbo na gina. Tagmunta na. Oo. Mo na lagi himuon ani kay lisod man kayo og mamasangil, ang karon gud mamasangil ka nga babae ka karon mamasangil ka nga kuan ko ana. Gidako gikan diri. Daghan man ang CCTV gid na kay ibutang ta lang og gikan sa kuan ang booking panandaan. Og asa dapitan nga booking ni kay ngayong giingon diri Cebu City man sayop ni ang blatter kumahon. Sayop na yung blatter. Pero dito sa book nay nakabutang diha. Asa man to sa booking? Primero booking, ikaduha ang cancel. Pag ato ko i-compare dong names, kani mo i-booking kani. Kana ang booking. Mo ni ang booking. Mao na yung booking. Pero sa ubos ana attorney di na makita nga kana repeat. Wala pa rin siya nag-booking ana kay repeat pa man ang nakabutang. Okay. Iya pa nag-type dito attorney wa pa niya pislit na. Nya sa may hitabo na. Nya ang makita og ni mo attorney kanang nay-aro gamay. Kung asa ang tao gabok maadto na makita tanawa na ana sa gunog dapita. Sa diha pa lang daan attorney wala. Okay, ato i-kuan ko no, ato i-zoom in ko no dong. Zoom in sa dong. Kani mo ni ang booking sa, mo ni booking. Kana ang booking attorney. James Paul Rondero on a dark blue motorcycle. License na plate number. Accepted your order. But it was cancelled. Amo na ni cancel na din eh. Cancel. Cancel na siya. Okay. So ang hitabo ani pag niabot na ka sa area nga katong gipini asa man ang booking ani dong. Kay kini pag cancel naman no? Or mao ni ang kuan? Sa iyahan na ng kuan, dili na sa iyahan na ng app, sir, kanang kuan para order niya ba? Order. Sa Ang sa imong cellphone, sa may mulutaw sa imong cellphone. kuan, ang mulutaw na ko ang booking niya o ang booking cancel oras. Haman ang booking mo ni. Mao na ang cancel attorney. Mo ni ang cancel asa man ang booking? Naka screenshot kay booking dong? Naada names ang booking biato ko nung kuan sa para maklaro ta ni. So at least klaro mahigala nakabook ning mga babae na i-booking unya ang driver naa nga kini si kuan James Paul Rondero kay mao may tag-iya ining maong apps. Excuse me. Sige. Okay. So mo ni. Asa man mo ni sa ang kuan. So na-cancel siya. Unya kini ang ato ning gisubay makailaan kay o gidani magod nagmotor mga higala ni suod ko mug-in nga nagmotor makikita din ang mga kuan din na. Ang mga staff dito attorney na hinabi na ko kaniyang kadlawon. Kita sila anang bayhana pero dili kabaw siya nga kinsa jud ang kuyugat pero ang lalaki daw attorney nagkuan. Tabon sa naong paghato sa suod. Okay. Nya ni gawas atong babay na siya picture na may picture dito ang taga WJ attorney ipakita mo ko niya ako gi picturean. Unsa man yung picture? Tanaw ko be. Unsa man ang picture?
So kana makihag mo ani mabayhana. Mukiha ko attorney. Sige, para Di ko muhatag og pasaylo ng anang klaseng tao attorney. Oo. Sige, kay aron nga kuno. Kaya pasangil na ba ani? Imong giguni, ikaw may nakagunit kuno sa iyang boobs, ha? Dito Aman. Unsa man ni mao ni ang Picturean sa isa ka staff dito sa kuan hotel attorney. gipicturean sa staff? Mao na attorney. Mao ni mabayhana. Mao nang bayana. Unya, unsa man ni usa kani? Tapad siya ni mabayhana mo ni? Mao nang bayana. Mao ni mabayhana. Okay. Unya kini mo po ni. Mao na. Aha. O sige. So sige, so mo ni ang klaro nga kwan. Kung mauho ni, ang uban nga mga kwan siguro, ang uban tingali nga mga Maxim drivers nga mga biktima sa aning kalakiha mo, tingog po sila. Oh. Nanay Nanay-usan nanay ato, duhan sir. ato sa opisina karon kay mao gyapong pangana iya ha. Iyang nga kini babayhana gyapon nga nga. gyapong Kisa man nga mga Maxim drivers. Na to dire attorney. Sige ko no. O dili din ni bas kwanday kadaghan na din ni hitabo ni mohon. Dira ka na ang kuan modus na ni attorney. Modus niya. Nga naman sa man tuyo nga magmodus si ana. Tripping lang niya or ipang-content ni niya niya for the views. Sa man kalaki. Ana mga guard dito sir nga lisod ko sabton rog nay something kuno bayana. More than something. Oo. Oo. Sa kahubog ba? Oo. Kay ni so dito sa motel attorney ni ana staff hubog kuno kayo. Ang laki ug ang babae. Kani mo babayhana? Kanang behana. Nay kauban ni nga laki. Ana pagsod. Oho. Dito sa room number 2. Room number 2 ko no. Room number 2. Ni ana ang staff dito sa WGB sa Gunog. Unya wa mo sulti ang staff dito nga sa may pormas laki basi mo yung staff nga mo palihignaw nimo. Wala sa Atong dawaton ang dugang report Idol Twitter ron mahigala to sa area ron. Pa-proceed sa Idol Twitter today sa W kan asa man yung WJB in nasa Pulapo dool na ni. Unahan ra gamay sa Gunog nga kuan hopes do motor ni mo dagan na nag mga 1 minute dool ra kayo. Dool ra. Dool ra. Abot na sa Twitter ay. I-check ko no sa Twitter ko no. Aron nga to masuta to dito mahigala tong isusi ni mga kagalaan ni maong WJBN ha. Kay mao ni mahigala ang gibutang no kay kini maong mga Maxim drivers ni anhi na to mga kagalan nagsuon ni sila nga ni anhi mahigala kini si James Paul Rondero nga maoy tag-iya sa apps unya ang iyang igsuon si Ilgan Katian no mao ni sila mahigala unsa man ni nabutan ni James Paul Rondero ra man gini sa blatter. Ang mao na ina dito. Maori gibutang niya diha attorney pero ang kuha na kuha yung pangan James Rondero Katian. Katian. Kining Rondero sa imo ning kuan sa imo ning matawag na tog sani imo ning mama pa nimo ni. Oo. Sige. Ato ning pagtagad mga kagalaan kay ron nga maklaro tani kini ni ang maong sitwasyon no. Okay. Sige, standby mga sukiting paminaw. Atong i-check ko sa si Idol Tweety sa dugang report. Nini mga panahon na atong gisusi ang kaning WJBN ha. Kay kung tinuod wa mo isa ani, wa may kadlukan. O ako ipasusi ang CCTV dito sa WJBN. Okay mo ha? Okay, gabi ra may nangita. Gabi ganiya. Sige. Kuha nangita na attorney. Atong pagtagad mga kagalan ha aron nga maklaro tani mga sukiting paminaw. Nasa Idol Tweety atong balikan sa Idol Tweety to sa area. I-check ko no kung naabot na sa Idol Tweety dito sa WJBN. Kay atong ipasusi mga kagalaan ning maong sitwasyon para nga maklaro tani kay lisulay pod mga kagalaan og inanig mamasangil kana magong mamasangil na molestiya kung tinuod atong makasuhan gyud mo kung tinuod pero kung di tinuod kamo sa inyong depensa sad hugot man sa mo sa inyong depensa nga na may klaro ang apps Na klaro apps attorney. kay total maximum inyong gidriban so documented na nga naay booking tinuod nga nag-booking way problema admitted na nga nag-booking siya. Makita sa nasa system dito. Makita po sa system. Makita na. Sa inyong opisina sa Maxim no maklaro dito Maklaro na dito attorney. but pag cancel maklaro po sa opisina. Maklaro sad. Nagmonitor na sila 24 hours attorney. Sige, so maklaro po sa opisina mahigala ang pag-cancel. Okay. So kung mag-cancel na wala na gina dili ingon nga kwan. Biyaan na mo. Nanay usod lang yung booking na sa. Hay man ang sunod. So ang pag-cancel ano sa oras ang pag-cancel ani? Alas kuan. Tanawa ko no dong, ato ikon ko no dong. Kani zoom in ko no be. 4:50. Alas 4:50 ang cancel. Sunod nga booking nimo sa oras ha. Alas 4:52. Oy. Ito Japon nga. Okay, lahi na po ni ang pasayro. Lahi na po. Padong sa IT Park. Na di ang sunod booking. Asa man ang kuan asa man ang
Kani alas 4:50 mo ni. Okay. Order canceled 12 December. Order from sige. Ay sa ipapaspas doon para nga dili mabasa na nato dong. Kani. Order canceled. /12 December 2025 4:50 AM. AM na. Oo, AM na attorney. Okay, unya dayon pag human kay na-cancel naman, nana po ila yung booking nimo dong. Dara, attorney. Dara ang booking nako nga sunod niya alas 4:52, 2 minutes na nilabay, nasudlan dahin ko. 2 minutes sa pag-ingon cancel, sige lang cancel total lain nakabook nimo. Oh, na man. Kani mo na ning lain. Oh, mao na yung sunod nga booking Oh, attorney. man sunod booking alas 4:52. Okay. Para IT Park. Babae gyapon na siya. Babae gyapon. Oh. So imong gyatod sa IT Park ni. Tulog sa IT Park. Okay. Na, tulog ko. Completed na siya attorney Dara, attorney. 5:29. Dili mahitabo nga dunay hitabong binuang gini kalakiha kay i-cancel man niya alas 4:50. Unya pagka alas 4:52 naka-booking magkaglain. Oh, Booking naka-booking kong lain. Oh, so at least maklaro na to ni hanga kining babayhana mo yung namakak ani kumaohon. Klaro kayo. Oh. Oh, mo ni sa mga galang ni anhi taon sa Usibianan kay gi-post lagi kuno sila sa Facebook. Ining mga babae basin og kinini ang pang-content pagka bisig vlogger tingali ni babayhana. Unsa may kuan kan basi nga okay guys, mo ni guys na thank you for watching guys. Kaya nga naman nga pang basig unsa man yang tuyo. Di mo bang warta tell yang tuyo, unsa man yang tuyo dai kuno ani, lain, butan ta lang. Duda na ko pangwarta siguro siya si returne kay gikuwatan ko na siya 4,000. Igawatan sa 4,000 mo yung gibutan sa blatter. Gibutan sa blatter. Oo. Mo akong duda na niya. So ipasingin lang niya kung kinsa ni maong Maxim driver mo ni nangawat sa iyang 4,000. Ikaw Inday, kana ni ang kanang kapag hibaw nimo ni hitabo sa may imong reaction. Paduol ay kuan ko na kuan lang ko no da lang. Sige. Na-shock ra ko sir kay di man siguro katoo. Mao to na kuan nagkuspod lang akong naong nagawat na lang ko nga mauli siya. Nya nagpatabang naman ni siya sa kuha. Kuno na-shock na lang ko gahigda ko ba niya. Ji tabangi ko. Kuno naunsa di ay sa atay kuan ako kanang gipost ko na siya sa kuan Facebook. So mao to nako. Lihok ko na to karon kay Balik to dong, ikaw may pupulit ni ko dong. mao to ni kuan. So kanus ama sa ni adto nimo? Gabi sir. Sa gabi Quarter to 9 to sir. Oh. Kay ako ra may naduol sa iya ha, so iya kong giadto. Okay, ikaw nagtrabaho mo ka. Asa man pwede yung trabahoan? Kaning na construction ani nga ongoing CFI building attorney. Sa CFI ka? Ako diha. Naka na yung trabaho? Oh. Okay, iba sige po ang trabaho. Kuan na? Attorney. ikaw- Absent ko no attorney, absent ko. Yung mo naging absinan karon tungod ani? Ginagawa para Basta ko na limpyo absent. ko na akong kuan. Absent ka sa mong trabaho karon mo ani kas DWHP. Asa ka absent sa ka? Absent ko sir, kay mukoy ko sa ila kay maluoy ko. Oo. Grabihan ng hitabo ano? At least na mo karon matinaw inyo nga aning kalakihan nga dili tinuod in tao ning kuan oy. Ito oo. So pagka kuan nimo unsa man ning oras sa gid imong duty day James Paul? Akong duty attorney time in dire sa kani nga building 7 AM to 11:30. Nya 11:30 to 1 break time na siya, lunch time. Okay. Ding ang sa hapon nga duty attorney 1 to 5. Okay. Ding 5 to 6 break time. Nya ang overtime namo is 6 to 10. Okay. So kada adlaw na attorney mo over ko mo out ko og mga alas 10 sa gabi Sige ko overtime kay gipad na may mga area diya nga gipadala attorney. So atong panahon na nga namasangil ni mo bayhana ang nagamit sa imong apps ang imong igsuon nga si Idgan, Elgan. Attorney. Okay, so mo to balik na po ka duty kagabi ika nakibaw ining sitwasyon na. Gabi ko nagabaw. So duty ka mo sa oras man mi text nimo imong mga kauban nga di amay blatter gipablatter man ka. Ni chat akong amigo kauban ko sa Maxim attorney mga alas Sa mo oras alas 8:40 kape na attorney. Kagabi so na duty ka. Oh, nag-duty. Sa yung trabaho nimo diha? Safety officer attorney. Safety officer. So pag duty nimo alas 8:40 Kapin. pila man ka chat imo na dawat? Daggan na kayo kay daggan nang ni chat lain-lain na ang uban na sa message request daggan kayo. So gipahibaw ka nga na unsa man primero Ang pagpahibaw? kasi nila ang blatter ni ana sila Max, ikaw ni Max. Wa ko ni reply. Dito ra ko sa mga kailan ni reply kay ang uban na may dami account attorney. Moto ako jud gi niuli ko ninaog ko ni out niadto ko sa Puente para ma-verify sa nako sa akong igsuon. Moto nagabiyahe man siya atong nga time attorney gabi Oh. Ako siya gipauli. Moto ni mga 10 minutes naabot siya. Moto after ato ni adto na mig police station sa Hopes Dome. Gabi pa mo hingadto dayon. Gabi adto ko Oh. dayon kay
Inyong gisubay dahil ano sa mga hitabo ah. Oo. So pagtan-on yun to doon nag-blatter. Oh, doon na. Na attorney. Unya unsa may imong reaction dito pagtan-on na imong nga blatter? Lagot kay attorney lambi kay temperos kung makita lang na ang bayhan na attorney. Ay okay makakaso na hinuon ka ng kalakiha. Ikaw may mo kiha ng kalakiha ron. Aga na hugawan imong pangan ani noong kuana. Okay. Sige, atong i-check ko no si Idol Tweety mga higala ni moong insidente. Yes, Idol Tweety. DYHP. RMN Report. Yes, Attorney Rufil, ang bago natong nakuha, kabahin ani nga maong insidente, Attorney Rufil, gikan mismo sa tuang tigpamaba sa Lapu-Lapu City Police Office, Attorney Rufil, nga si Police Captain Peticio, nga matod pa sa tuang nakuha, Attorney Rufil, nga kining maong biktima sa ilahang nakuha, dili man daw desidido nga mopasaka og kaso. Apan ang iyahang gusto, Attorney Rufil, kay mabalik ang kwarta matod pa nga nakuha sa iyaha sa maong Maxim Rider. Mao iyahang gustong mahitabo, Attorney Rufil. Apan sa pagkakaroon, ang atong investigador sa Lapu-Lapu City Police, Attorney Rufil, padayon man gihapon ang ilahang gibuhat nga investigasyon. In fact, Attorney Rufil, ilahan nang gikaalayon pod ang kining attendant atong higayuna nga maugyoy nakahimamat pod ani nga maong biktima, Attorney Rufil. Kay oo, allegedly, Attorney Rufil, ang giingon man gud sa biktima, Attorney Rufil, nga niadto lang gyud siya sa Lapu-Lapu City Police Lapu-Lapu City Police Station 3, Attorney Rufil, aron lang nga kanang mapatagam pod ni ang kini nga maong Maxim Rider nga nanguha sa iyang kwarta. Kaya dayon, doon na pod tay nakuha ang impormasyon, Attorney Rufil, nga ilado na pod gyud ni ang kini nga maong biktima, Attorney Rufil, sa uban nga mura siya libod suroy na lang pod gani, Attorney Rufil, apan gikumpirmar pa pod na sa tuang mga kapulisan kay atong higayon na pod nga doon na siya reklamo, Attorney Rufil, nga nawad-an siya kwarta, gikawat matod pa sa usa ka Maxim Rider kay nangayo man daw siya og pliti sa usa ka client pod dinhi sa Lapu-Lapu Police, Attorney Rufil. Okay, so kini mabayhana murag na kuan na ni sa likod sa mga pulis sa balik-balik na nagreklamo dahil diha, Idol Tweety. Yes, Attorney Rufil, og daghan na gyud og nakaila pa niya nga dili lang dinhi sa Lapu-Lapu City Police Station 3, Attorney Rufil, apan uban pod nga police station nga mao pod ni ang iyahang buhat ang kwarta, murag kwarta gyud ang iyahapong apas, Attorney Rufil, kay tungod wala siya trabaho, nga dayon wa siya ikapliti, ang iyahang perming ipasangil, Attorney Rufil, nga mangayo siya og pliti para Maxim. Okay, so kaning hitabo aron makakwarta-kwarta sa inyong kalakiha ron kung panalitan mo ingon ang driver nga sige bayad na lang mingon nga wa man koy problema dili man ko mokiha wa may plano pero ang ako lang kuhaon ako tong 4,000 nga gikuha sa driver mo na iyang kuan. Yes, Attorney Rufil, mao na ang iyahang gisay sa tong investigador diri sa Lapu-Lapu Station, Attorney Rufil. Kaya ato amang gyud ning gikahinabi gyud ang ato ang tigpamaba diri sa Lapu-Lapu City Police Office aron pod atong mahibaw-an kung unsa na pod ang dagan sa investigasyon. Okay, sige Twitch, ani ha, subaya ko nun ito, adto ako nun yung kuan Twitch, kining WJBN. Atong subayon nito niyang CCTV para maklaro tani kining mga orasa, Idol Tweety. Kunya ang ilang mga staff sa dito atong mahinabi sa Idol Tweety. Okay, Attorney Rufil. Kuan ha, ako lang ka balikan karon nga taon. Atong balikan ka karon taon, standby. Balikan nato ni mahigalang si James Paul Rondina Rodiro Katian og si Ilgan. Nya unsa man nyo ikasulti di man kuno siya mo reklamo anang molestiya nga gigunitan ang iyang bobs. Nya lang kuno iuli kuno 4,000. Sa man yung kuno ni? Buang ang tawahan. Ha? Sa may sumula ng iyang kalaki nga kuno mo dako na lang iuli 4,000. Pero kamo nga may kuan nga wa gyud di tinuod bisag gamay. Tinuod bisag gamay. Papasaka jud kog kaso, Attorney. Tagmo na ko na kay daghan pang Maxim Rider mo biktima ano kung nga naora na, Attorney. Pasaka kog kaso, Attorney. Okay, lisod Tagmo ko na kay lisod ginanapoy laing madama yan na. Nga na ang style niya pamagi. naman ka ang tanan nga mga screenshots na kuha man kanimo. Attorney, gikan sa pag-post niya hangtod sa mga booking na ko, Attorney. Oo. Para maklaro taning kalakiha. So di kang bayad ng 4,000. Hindi ko bayad wa. Ngayon sagdi na lang tong kuan nga gipagunit ko sana. O mo ko na iyang giingon ito Idol Tweety sa report na nakuha sa Lapu-Lapu. Sagdi na lang tong gunit sa boobs. Basta iuli lang ko tong 4,000. Kuyawa sa ning yang teori ko maohon magaling ni. Oo. So lisura ning kalakiha. So atong kuan ha ibalik ta to gamay
Kay ikaw man ang imong mga may nabutang, so sa to pa ikaw may pasingilan, imong giadto imong ate, pag adto sa imong ate, imong gikuan imong igsoon kagabi pa. Oh, gabi pa. On the spot na attorney pagkita na ko sa post sa Facebook. Ga-drive ko sir. Sir attorney, ga-drive ko niya murag suko rin kasi nako may ngano dai. Mm. Kasi problema gabi eh. Mm. Kaya na naman sir ako nga. Pado kuha ang microphone, kuha ang Kaya microphone. naman mangon daw ba ga-drive ko. Ego timing nga stoplight. Tawag sa inso, ngano ning pasero gabi kanusa ni nasakay nimo ko ngano di usay ganoon ana ko wala mo koy. Oh. Wala ko. So ikaw nagduda po ka nga basig tinuod sa igsuon og igiismo ko sa igsuon eh, ha? Ako, pero malimpyo ra sa dong pangahan ba? Oo. Lisor kay taglakaw. Naon sa man bago kang giperahan? Oh, na disgrasya. Stainless ni Stainless na. Kanus man kang giperahan? pagka kuan Mayo. May Mayo 17 20. masiguro 17. Mm. So ikaw siyempre imo nga ang nakabutang pero imo igsuon mo nag-drive kay prayo din ang imong Maxim mas daghag daghag booking ang imo kuno sa iya. So in matag Sabado ra ka mo drive Oh, matag Sabado. kay trabaho man kada sa CFI. So imo igsuon man mo gamit. Oh, Pero tungod kay imongan man among imongan anito si imo igsuon suko kaniya. Natural no? nasuko ko ato pero naulion ko paglugayan kay niingon ni sulti nam siya sa tinuod sad. Oh. Pero imong gikunan ngano nagpag-drive no suko siya nimo. Padus ko pon. Suko siya datinga ako ba. Si. Pagbasa ra ko sa Messenger. Kuan asa ni unsa ni nga pasero nimo gabi eh. Kung ngano lagi na. Oh. Ikaw, nanawag. Ako gusto naunsa di ka. Isa, asa na ni mo na kuan, naireklamo gabi eh. Oh. Ataya ni mo, atay na ko. Oh. Nya gisinda na ko siya katong sa Ikaw, blatter. unsa di na. Pagtan-on ko, pulis, burag blatter, pulis blatter man. Oh. Ganoon na nagbasa, ko ka sayop gabi nga. Lipay, mga pasero na ko gabi nga. Mm. Tarong kay ko mo drive, kay di ko ka paturagas, kay amping kay ko mo drive. Mm. Pag mauto, pagtanaw ko, ang cancel, pag yun, may nireklamo. Mm. Ang nakasakay. Mm. Mauto, anak na ko, nag-abot, may diraan ko, giday, pamaka, bayanay. So mo to giadto ninyo din pulis gapon. Oh. Gabi pa gabi. Unsa oras sa mo abot sa police station? Alas 10 kapin attorney. Alas 10 kapin. Oh. So yung susi din to kay kung Susi din. sad anra ka di ka mo ato pulis dakpon ka dito. Oh. Layas na lang. Oh. Pero akong motor gibili na ko diha kay mao may naka-record attorney Mm. para sa safety purposes sa ako sa side ba. Mm. Gibili na ko ang motor. So sakay ka niya. Ang motor sa iyang pares mo yung gigamit drive padong dito sa Hopsdom niya siya gasunod. Okay. Nya sakay ang pares niya. Oh. So abot ni sa hopdom sungtan mo sa maning tabua. Tan-aw mo na agi na blatter gyud ka. Nagyo dito attorney. Na pa record dito sa logbook. Mm. Manong Rosa. Kuyawa no. So sige, so at least karon klaro ni nga nakabook ning babayhana pero napod na on record sad na cancel ni. So inyong opisina sa Maxim kahibaw-an ni nga nakabook ning babayhana o kining maong opisina niya sa Maxim na kahibaw pod nga kining babayhana na cancel pod. Attorney. Tingali ikuan lang ni sa inyong mga Maxim siguro nga kuan di man lang nako manganlan sa kahanginan god kay naman tay mga KBP codes nga atong gitamod mo nandil ako siya nganlan on air pero sa inyo sa Maxim i-circulate na lang ninyo ni ngana kung mubuk gan ni mabayhana ayaw magsugot delikado mo pasanginlan. Mao lagi attorney nag-coordinate na ko sa ang Coordinate mo sa tanan nga kuan hasta inyong opisina dekin nga oy umubok ning mabayhana ayaw mo og sugot kay delikado kayo og butang-butangan kag na gimolestiya. Pero mo may ang giingon dito sa kuno adult tweety gipakisusi to lapu-lapu nga di naman lang kuno siya mo reklamo okay naman kuno niya gipagunit kuno ana giunit sa bob sa okay na lang kuno ang iyan nga mobayad lang kuno sa 4,000. Kuyawa ng kalakiha mga higala. So at least klaro ha, dunay booking on record na dili na mabakak kay naa naman na. Day oras. But do na po'y cancellation, di po mabakak. Unya, pag cancel alas 4:50, pag alas 4:52 kakita kaglaing pasayro. Naapo na, record sad. na si attorney. Sama paghimo ng 2 minutes in town, daw na kay mahim sa na. So ako na medyo kumbinsido ko nga kamo may nagsultis ka matuoran ani na ining sitwasyon na ron. Unya, CCTV gipasubian akong Twitter nito pero kini ako pagingon nga ako nagtan-aw nako ninyo sincero mo ron. Kumbinsido ko tungod anang inyong mga kwan pero kakita may CCTV dito nga naagyod mausab akong baluganan. Ha? Pero ako gipasusin Twitter sa dito. Basi magtan-aw di may CCTV attorney na di amang gyud eh. Kini mo. Ha? CCTV dito ba? Mo na pasubay nako dito CCTV. Pero confident mo, sure mo nga bisag subayon ta na CCTV wa gyud mahitabo nga kini babayhanan ni sakay sa motor. Legit yun na, sir. Legit gyud na.
Wag yun na ni sakay attorney. Iyahar nang himo-himo. Mm. Gida attorney ang Niwang mo na, makitaan siguro ko si TV sir, mga alas 4, mga 56, makakita kung naisakay kong babae, pero dako kayo, gamay man na. Padong mato call center padong IT park. hapit mag- Padong sa IT Park. Oh, hapit lubog akong motor sa dako. Mm. Gaana lagi ko drive dako kistanan. Oh. Kana gamay man na. So dili ka makitaan sa CCTV nga sakay nimo ning babayhana. Dili. Okay. Pero makitaan ka sa CCTV nga naa kay karga padong sa IT Park. Oh. Kadto nga area. Ana, Lain tong kana. lain. Wa to mo reklamo, basta mo reklamo pon. Kanto mo reklamo to, wala ba to mag-cancel? Okay, so ako lang nang giagi mahigalag kuan. At least na smile na mo ron. Okay na. Huot mo ng dughan kanina. Sige ba siya. Wa po koy panihapon og pamahaw attorney. Sugad pagkagabi eh. Lagot kay ko. Atos gawason, kaon des gawas ay pag kuan na at least na sulti niyo sa kanginan no nga maunay hitabo. Kay bawo ko di pud lalim sa iyong part. Di makadaghay ni attack nimo imong mga misis mo imong mga kaila nga unsa man ni Nanay na dito mga comment nga mga bati na patio ning ana ba mga ditreat na uban ba. Mo to ako gipang screenshot tanan. Sumayo kay nakahukom mo ares DYHP ato matin-aw ang inyong mga kuan ma interview ta mo matin-aw sa kahanginan nga bisa pagsubayon. Challenge sa to ninyo. Subay mo sa CCTV diha sa Lapu-Lapu, diha sa Cordoba, diha sa kuan. Tanan. Hasta ning giingon niya nga WJB in. Subayan ninyo. Sure mo nga wala mo maabot aning lugar nga gabi. Wala. Nabot Wala ko diya, attorney. pag kuan na, manag blatter. Humana blatter ito kagabi inyong gisubay po dito. Subay na ako gabi sa WJB attorney dito yun may kami upat. Guyod yan may suon nga isubay ninyo nga Paris. Gisubay na ako dito. nganong naunsa ning kalakiha. Way tulugay. Way tulugay. Way tulugay. So, ikaw- wa koy tarong tulog attorney kay lagot kay kung una gyud. So sige, so at least atong naklaro ang inyong side aning maong hitabo pero mas maayo mo kihan na lang gyud mo aning kalakiha. Mogiha ko attorney di Ah, ko kay- mapasaylo ng bayana. Lisod man anyway, ang tanan nga mga screenshots i-kuan lang. Attorney. Ako nag-i-say attorney. Okay. So sige, anak na sa siguro Indeken. Kana na ang mo kontak lang ninyo kung sa galing ha. Basta kay karon tungod sa tong panahon sa niya lapas sa manta, ato lang ning tapuson atong interview dinhi karon buntaga. So salamat kayo sa inyong pagsalig sa tong CBN DYHP RMN Cebu. At least sa among kabahin sad natabangan sa bunamo nga matin-aw inyo nga at least mulakaw-lakaw ka dito karon dili na ka mapasinginlan. Salamat kay attorney. Oo. Lisod man kaning kalakiha nya mapil po nimo igsuon. No, may gini wala subagan mo dahil igsuon unsa man ka nga. Sa maghihimo nimo nga kuan man. Ako nga naamong inang kalakiha. Oh, nya ang mga parinti mo maigsuon nimo na murag sakit paminawon ba labi na imo maigsuon. Nakadungog sila tanan sa Oslo ron attorney. Naan sa Oslo man may. Sa uslob taga uslob mo? Silingan may bambayin na. Silingan mo bambina di ay. Nagaatbang rami og bungtod. Oh, okay. So at least sa kadungog doon dito sa Uslob o ang mga tao na minaw na to karon at least naklaro ning sitwasyon na ang legit gyud nga side ninyo, no? O nya willing mo nga ipakuha tanan CCTV diha aron maklaro ang tanan. Willing attorney. Oo. Para mapailan sa namo nagkaso ng bayana. Oo. Okay. So sige, so mao ni mahigala salamat kayo kini ni ang James Paul Rondero Cantian og Elgan Rondero Cantian og gining isa to name mo? Arceli. Salamat kay Arceli ha sa pag-ari sa atong CBN DYHP RMN Cebu. Okay, so standby mga kaigalaan sa atong sunod nga tulumanon unya kini nga portion mahigala tod kanato sa Sugatrol. Daghan na karon adunay mga gipamati mga kaigalaan sama sa insomnia, constipation, high blood o diabetes. Kung ikaw anaan ini adunay herbal nga food supplement para nimo kini mo ang Sugatrol. Ang Sugatrol food supplement adunay A, B, C, D formula. A para sa ampalaya, B para sa banaba, C para sa kamuti, D para sa duhat. Nga diin gikan gyud kini sa ilang mga dahon nga gigamit isip herbal medicine og makatabang sa mga naglisod, pagtulog o insomnia, constipation o makapugong sa pagsaka sa kini ng blood sugar level nga mao'y mamahimong hinungdan ni ining diabetes. Mao mga kasama, inom ta ni ining Sugatrol. Matag adlaw mga sugid ti paminaw, makapalagsiksad sa atong pamati bisan pa man sa atong mga trabaho. Maong suwaye sab ninyo ang Sugatrol mga kaigsunan. Straight to the point. Wala naman tayo kung oras mga kaigalaan, ang uban nga mga issues, iniglunes na lang po no, tungkol sa itong hagipot sa panahon. Pasalamat na ta mga kaigalaan. May ari sa to si Biana na balaka ang tawag mayo. Akong kuhan ganina kay medyo di lalim. Di po lalim na mapasingin lang kay Inday Ken bitaw nood na. Ina na ba niya?
tingala sa trabaho. So, mo na, di na ba ko sa trabahoan nga na may pamasangil ani, luya sa taon mga sukintig paminaw. Montong ganina ako gitan-aw mura mag tan-aw na ko susi na kung sa may hitabo gyud na. Dili on air ta. Kay mao ilang gipangayo sa mga higala nga matin-aw taon lang pangan. Kini ko mga sad-an mutago ka man gyud og sad-an ka. Pero kini sa mga higala isog oy. Ilang giadtong pulis mga higala dito sa kwan. Nga unsa ning kalakihan no. So at least karon natin-aw ang ilang pangan aning maong sitwasyon kay di ba pud lalim. Number 1, kanang imong pamilya mismo, kanang within sa imong sod sa pamilya, mo na pinakasakit. Doon na kay imong anak, doon na kay imong igsuon nga mamiingon unsa man ni ka pa. Ngano man ni murag sakit na. Ikaduha ang mga igsuon mingon unsa man ni Noy, unsa man ni Brad. Sakit na ang mga parente. Wa pay labot to mga tawo nga daghan ha. So at least karon ato na tin-aw ning kuana inyong side ni ining maong sitwasyon. So careful ta. Abi na ko sa drama ra ni sa radio dai o sa television ning o sa pelikula ning naay magbutang-butang na naade mga higala gyud mga tinuod nga mga insidente mga sukintig paminaw porbida. Straight to the point. Ahay. Pero wala tayong oras mahigala sa nga na lang skinitibok ang puwersa sa DYHP RMN Cebu o sa IFM. Ako si kasamang Rufil Fernandez Banyok manamilit kaninyo pelagis pagingon sa tanang panahon o sa tanang higayon. Dalaygon ang Dios mayong buntag Pilipinas. Tatak RMN. Not just number one. Simply dominant. Inyong napapakinggan ang best radio commentary program ng 20th Cebu Archdiocesan Mass Media Awards. Straight to the point ni Attorney Rufil Fernandez Banyo. In a country with 7,107 islands and over 110 million people, one radio is favored by all. All the time, RMN kami. One radio is favored by all.